Ang tinukod sa Dios sa espiritu kanang ikaw nigdaig kaniya, ning simba kaniya. Kay kung nigdaig kaniya, mutuman ka sa iyang mga sugo. Okay, pangutana si mga kulba bahin sa tuang kuan kining simbahan. Unsa man ang kuan sa simbahan kanang Tinuod nga kahulugan sa simbahan. Kay daghang man nagingon nga manimba maluwas lang, di ba? Daghan nya. Unsa ba kay importante sa tao ang simbahan? Makaluwas ba gyud ang magsimba? Naba diha ang tinuod nga kaluwasan. Kana lang pangutana si mga kul. Mo na nga daghan karon ang nagbuhat og mga simbahan. Di ba naana sa balaang kasulatan? Kinahanglan gyud nga naa gyud sa balaang kasulatan sa Biblia ang paghubad aron dili ta murag mga buang. Di ba? Tukuran ninyo ang templo kay ang akong templo ang inyong kasing-kasing. Duha og tulo nga maghisgot sa balaang kasulatan anaa ka ko kaniya, di ba? Kay ang templo sa tao nga gitukod, tao man na gitukod raman na sa tao, dili tinukod sa Dios, dili tinukod sa espiritu. Mao na ang mga simbahan karon gitukod na sa tao. Ang gitukod sa espiritu, ang templo sa Dios na sa tong kasing-kasing. Ang simbahan, simba daig, anghan katawhan. Pareha ka na ranaw. Peryahan, di ba na itaw? Han. Para ka ng mga basta na man katawhan na siya. Ang simba daig. Mo na nga wa man na nasabtan sa tao, iglesia, simbahan, iglesia sa mga laing pinulungan, sa mga langyong pinulungan, iglesia sa Dios, ang simbahan sa Dios. Kaya ang templo sa Dios ang atoon man kasing-kasing, duha og tulo. Tukuran ninyo ang akong simbahan sa akong kasing-kasing naman sa balaang kasulatan. Nan karon ang bot man ipasabot ni Kristo, kung nahigugma ka sa imong kaaway, mapaubsanon, tambalan ang mga masakiton, kaya doon ay sakit nga doon, diba, laki-lakihan ang mga piangon, pasudlon ang mga dumudoong, bistihan ang mga hubo. Mo ni karon ang atong ginahangyo sa espiritu. Mobisti ko, musulti ko sa kamatuoran, hubaron ang kamatuoran. Kusa kung anaa ninyo ang pagdumot, labi nagpaghukom, pare karon nagatambal ko dinhi, inya adtuon po din sa mga tao nga tigpakarong ingnon. Kung igmat lang ang tao, katong nagsulti nga daotan ta, nagaayo ko nagasulti nga daotan, usisahon, di ba naanas balaang kasulatan, panidaan nga ang nagsulti na sibo ba sa iyang binuhatan. Muna boy, kung nasulod mo sa simbahan, kuan naman na siya, balay pala hulayan. Kay kung diha man ta sa to ang balay, daghan man tagtawanon nga gibuhat, dili ba? No. Ang tinuok sa pagkakaroon, pwede pang gamiton na to si Kristo. Ano man? Kay tuwa man siya, nintipon pa man siya sa makasasala, kay dili man siya gusto ang taong daotan nga patyon. Busa, boy, bulahan kayo ang tao nga nimbalik sa Dios nga gikan sa iyang pagkadaotan. Kaysa wala pa gyud. Niingon na naana kaniya, naana si Kristo kaniya, niya nagsigigwali, nagsulti, pero wala sa iyang buhat. Ana ba ang simbahan diha? Wala. Naa ba si Kristo diha? Wala. Mo nang miingon siya sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Mo na nga siya karon nagahilak ako, isulti man ako na kinsamang ko nila. Mo kani nga usahay ko kaingon ko kaniadto nanudlo ako nagasulti ko dako de kay kog sala kay nagbuhat mong kog balaod gawa sa balaod sa Dios. Kay ang balaod sa Dios ang templo niya, ang simbahan man. Di nahigugma ka, ning tabang ka, nahigugma ka. Dili ka nato, ang nahigugma ka nato. Niya naaman ri ang espiritu. Dili na pagpataas kay kung moingon sila nga naapod sa kanila. Mo na karon boy, dan ang kalibutan manggod mao may gipaboran sa katawan. Gigamit si Kristo haron sila hayahay mapahitason. Gigamit si Kristo haron sila mahimong halangdon. Kung basahan lang na nila sa balaang kasulatan, ayaw paglingkod sa lingkuranan nga pinasidunggan, ayaw ko gamitan nga mahimo ka mong halangdon. Naman na sa balaang kasulatan. Nan kung muingon na po ko ana sa ilaha, muingon na po sila ayaw magtuo sa Biblia. Unsa matong tuuhan? Katong tao nga makapatay sa tong lawas o ang makalaglag sa tong espiritu? Laglag sa espiritu. Di ba naana sa sulat sa mga ebanghelista, bisan si kay ikaduhang sulat ni Pedro sa katapusan sa pagpahinumdom nga mobalik siya. Naapod sa gipadayag.
Kung timbang-timbangon lang sa mga tao, basahon na gyud na gikan sa sinugdan sa katapusan, masabtan. Mo nang ingon si Kristo naa say gipambuhat, naa say ang uban kaninyo gihimong mga pastor. Ang uban kaninyo gihimong mananambal. Ang uban kaninyo gihimong manghilot, diba? Naana sa balang kasulatan? Magwawali. Unya, kay si Melkisedek sa una, ang mga pari kano na unaman ni Jesus tungod ni Abraham, di ba? Mo tong gibadlong na lang niya. Mo tong sulat ni Malakyas, di ba? Kadawang sulat niya sa Malakyas 2, gibadlong sa Ginoo ang mga pari. Yes, kay wala naman siya gibuhat, kay dati na naman sila. Niya unsa gibuhat? Wala nagpasabot nga kaya wala man ta nag-mention og pangalan kinsa parehagod sa imong katauhan ta, kung daotan nga katauhan wala ka di ka maigo sa balaod. Pero kung nagbuhat ka sa balaod, pareha karon ang mga maayong pare dili man na sila maigo kay nagbuhat man, nahadlok man sa Dios, dintuman man sa iyang mga sugo, nagpasaylo man sa nakasala. Pare sa tuwa dinhi. Ang nagsulti nako nga dili maayo daotan kana wala na nagpasaylo. Ano man? Nagdawat mga kutso-kutso mga tabi. Kay naman sa balaang kasulatan adtua ang mga kutso-kutso adtua tinuod ba ni susihon, tinuod ba ni ang mga gisulti sa mga tao. Kaya ang tao tungod kay sa ilang garbo mao na ang gamiton sa yawa, ang kahakog sa pagpaminaw. Wala nga karon ako gani ang makadungog ug makabati niini manuol katong nakaila ni Kristo. Kay magluhig mo sa espiritu. Muna karon nga nakita ninyo nga akong mga gisulti na sa balaang kasulatan. Tinuod ka na. Kay nangamatay naman na sila. Sila man na ang mga bihag. Di ba? Sila man na ang nag-antos. Sila man na ang gisantos. Sila man na ang himuon na tog sumbanan. Pero tanawa daghan nagsulat og mga libro, no? Di ba, Je? No. Muna, nagbot-bot. Gibandong pag ni Jesus, ayaw na kamo. Pagdebate, pag-ilog, isa lang ka ang inyong Diyos. Dito man kamo kanako, di ba? Unya, dito man sila magkuan sa mga referensya niya, mga reference daghan. Nya karon ang nagsulat og mga libro, lahi po to gisulat sa isa mo nang nagsigig debate. Dili mo sagahan ang tao kung dili mo balik sa dati. Mo balik sa Biblia. Kaya ang Biblia, sultian ko kamo library na siya. Na 72 box, na 68 box. Kung ka nga gusto na kung itudlo kaninyo unsay wala diha nga nung nag-60 to 72 nasabtan na bulahan kay itong mga maayong pastor kay giingon na manggani ang uban kaninyo gibuhat kong mga pastor mga umban kasagaran sa mga pastor wala inuoy mga bisyo dili pala hubog kay nagbasa man na sila sa gibalaan ni Jesus. Unsa may gibalaan kanang gisulat di ay ni Pablo ngadto kay Timoteo ang nag-alagad sa simbahan, ang nangulo, di ba? Ang pangulo. Kaya kung hubaron lang itabasahon na. Pero ang kasagaran manggod sa tao, magpalayo sa Diyos, maingon na sila. Maingon na sila. Giluwas na kununtan ni Kristo. Na buhat ng tag. Yes. Kay si Kristo karong panahon na wala pa man tagi tugyan kaya pa nang gikalutan, giabunuhan pa mi. Sulod sa isa ka adlaw. O niyan, di ba? Inumdumi pa ayo ang isa ka adlaw, 1,000 ka tuig. Di ba? Amahan, ayaw sa kani putla ning parasa. Ako paning kautan ug abunuhan. Unya ang last karon pag-abuno mo na ang pagkisulti sa espiritu. Tao sama kaninyo. Dili ingon nga si Jesus kay ngano man og tanawa. Kung sabayan lang gid ang balaang kasulat ngano ni anhi si ang ato ang amahan kay para karon ingnon ko nga dili ko papapahon kuno ni Papa Jesus nagpapa man ganita sa atong amahan. Siya man ang atong amahan. Niya manduan pa ko. Boy, ang pagrespeto mo gamit kag mga pulo nga respetado. Mao na imong amahan. Tistingi daw dili nimo imhog. Dili nimo tawgon nga mahimong amahan ang imong amahan. Di ba wala kay respeto. To nga dinhi ka nako mingon sila. Ayaw tawag si Papa Jesus nga Papa Jesus. Igsoon nan kung igsoon. Ining abot sa panahon. Igsoon ta ni Kristo kung nagtuman ta sa sugo sa amahan. Amen. Amen. Di ba? Nana sa balaang kasulatan, dili na ako igsoon ang akong prosesong igsoon kung wala ang katuman sa sugo sa amahan.
ang tanan nga mga asawa o inahan. Ako maigsoon ko nagtuman sa sugo sa man. Kung inanion lang unta pagsulti sa magwawali, magunsa man. Nagawali ka pero wala ka nagabuhat. Na si Jesus, templo na sa Dios. Wala. Na di ang simbahan. Nagsulod ka sa dako nga simbahan. Mo na dinhi. Di ba sa bala ang kasulatan ingon ayaw ka nagkabalaki ka ng ilang pondo kay kung tawhanon na mubo lang na nga higayon. Apan kung gitukod ka na sa espiritu mulungtad na hangtod sa kantoran. Maupod karon sa atong simbahan. Di ba na ay mga panahon sa activities, piyesta, Pasko, na po'y magpalansang sa krus, na po'y Semana Santa, paghuman sa Semana Santa, nawala. Wala na ang tinukod ni Kristo. Wala naman to atong pagpasaylo. Na ingon nga nabanhaw, pero patay di ay sa ato ang pulong. Tama? Kung naa kanimo magpataas, di ba? Patay no? Patay, di ba? Patay. Wala na to gibuhi si Kristo. Kinahanglan si Kristo gugma. Busa igugma ang mga tao. Nakikaway kanyo pasagdaen na uban. Kay mao man na ang ilang giilang nga amahan. Busa mingon sa amahan, pasayloa sila. Kay wa sila nasayod silang gibuhat. Apan ang lisod boy, kung nasayod ka, kung ingnon ka sa Ginoo sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Lisod kayo, busa ka mo, nasayod na mo. Pasagdaen ng mga tao na. Kung naay magsulti nga sila na apod paniti. Usisa, mo na dinhi wala taning paong ug suga. Ang buti pasabot sa suga, ang pagtuo relihiyon. Magpasalamat ganita nga daghan kay nagwali, dili ba? Dili ba, Je? Daghan ang nangita, daghan ang nagabasa. Dili ka nato. Ako dili ko pare, dili ko pastor. Dapat magpasalamat sila kanako. Kaya naman, dili nako katungod, wala man ko nagabunyag. Wala man ko nag-ingon na nagamit sa pangalan ni Jesus. Nagatambal ko sa mga masakiton. Niya sila nagatambal. Muna boy, ako na gining isulti ang kamatuoran. Dahil sama sa akong giingon kaninyo. Wala ko kabalo. Asa taman ako. Kunya, umabot gani ng panahon na dili na ko kinahanglan nga hilakan pa nila. Paglipay noon, kay malipay ko. Pahit kay dinhi sa kalibutan. Kay kung sila hayahay. Pahit kay kung kabalo ka sa kamatuoran. Mabala na naman na, kay mga matay man ta. Ngayon ikapatay na po nila. Kay espirituhanon man ta. Mabati man ako. Kung maingon na po at tuwa ang mga akong mga kaliwat. Dili magayot mo tuo sa buhi pa. Muna nga, ang nakadungog ani, salamat kayo sa nagpalo sa ani mong gibuhat. Dili ni para ka na mo, para ka na kong tanan. Pero kung anaa ka na to ang kalibutan hon, sulat ni Juan, di ba? Ang katong, unsa man tong sulat niya, ang kalibutan hon, dili makatugkad ni ini. Pero ang nagtuon sa espirituhanon, makatugkad kay magpuyo uban kaninyo. Ang bot ipasabot sa espirituhanon, kaning nagasubay sa balaang kasulatan. Patay naman ni sila. Espirituhanon naman ni sila. Mga na nga, kung nainamatay po dato, di ba atong tumanon kung unsa iyang sugo, diba? No? Kung miingon sa, dito ko ilubong, mauni ang buhata, di ba mutuman ta? Maunta na ang buhaton po nila sa akong gisulti. Pero wala man ko gipatay sa Ginoo. Kay dili man mo biyaan daw ilong tapos. Sa tinuod lang, kung sila nalipay, kung sila hayahay, kahit kayo ang magsulti sa kamatuoran. Pasagdaay kay namay ang mahadlok sa Dios, dapig man ka nato. Usa pasalamatan ako ang mga tinuod nga nagwali nga nagabuhat. Kung kinsa mga pastor man o mga pari man, kung maayo ilang binuhatan, pasalamatan nato na sila. Kaya nagsulti na sa kamatuoran, kaya kamatuoran maghatag og kagawasan. Apan kung makita ninyo nga ang ilang mga giwali sukoy sa binuhatan, ay lang ninyo sunda. Tahura lang. Ay lang sunda ang ilang binuhatan. Tahura lang ang ilang mga sundan. Kung anaa sa balaang kasanatan. Inumdumi ninyo ang mga mini nga magtutudlo, magbuhat-buhat og istorya gawa sa balaang kasulatan. Yaga-yaga man na. Gibalaan na to si Kristo. Pero kita ang nagbuhat, kita ang nagsulti, wala sa atoa ang tinuod nga templo sa Diyos. Amen? Amen. Ang templo sa Diyos,
ang atong kasing-kasing. Kundi enta nagtuman, nagbuhat sa atong gibasa. Gibasa na to ang Ebanghelyo, Mateo, Lucas, Juan, Marcos, mga man ang Ebanghelista. Gituman na to ang ilang mga sugo o sulat sa mga apostoles, labi na San Pablo, nilang Pedro, tanang mga gibihak na sa una tungod silang pag-antos. Santoso na to na siya makasabot ta o makailata kaniya. Muna ang nakaila sa Dios, nakadungog sa iyang tingog. Karon ng adlaw, kung madungog ninyo o karong tingog karon na tininggikan mga balaang pulong gikan sa balaang kasulatan, mao na karong adlaw, di ba? Nanas balaang kasulatan, karong taknaan. Bulawanon ang takna. Niya unsa pa? Ang templo sa Dios ang atong kasing-kasing. Magunsa man na ang simbahan nga ang katawhan wala nagasimba sa Dios, naglipay hinuon, nagpasidungog. Dili ang Diyos ang gipasidunggan, kundi ang naglingkod sa lingkuran ang pinasidunggan. Ang Diyos atong pasidunggan. Tigo lang tang sulugoon para ako sulugoon ra po kunin. Tama? Nagatiman lang kunin. Pero manang dagan man mag-angton ko nga ban na sila ang tinuod nga ban relihiyon, sila ang sinugo ni Kristo. Sila ang tinuod nga nagawali. Naman na sa nabay gitukod si Kristo nga iya mismo nga simbahan. Ang tinukod ni Kristo katong templo sa Dios ana sa tong kasing-kasing. Mao na ang tinukod sa espiritu. Kay kung ang tinukod sa tao, tao man na ang tukod ana. Tanawa ang magdala ana. Kung lain na pud ang magdala, lain na pud ang pamaagi, dili ba? Pero man may relihiyon. Ang relihiyon isa naman ang atong pagtuo. Tungod kay nakita man sa kahakog sa tao nga pwede gamiton si Kristo. Kay si Kristo naaman sa tao makasasala. Muna ko magtanaw mong rebulto ha. Kanang rebulto, kinulit lang na sa tao. Mga panagway lang na. Ang bote pasabot ikulit sa inyong kasing-kasing nganong ato nang gibutang sa atong altar. Tungod kay atong gibalaan siya. Si Kristo mapaubsanon, mahigugmaon, dili mamalikas, dili plahubog mo na atong sundon, di ba? Gibalaan. Nya kung wala nato na gibalaan, padiyos-diyos na siya, gibuhat nato siyang panangil. Tangel. Sa pagkakaroon kay naapa ang kapanahonan nga giantusan ni Kristo sa iyang pag-ingon sa amahan, ako paning akautan ug abonuhan. Pero inigbalik niya, nahiusa naman siya. Salamat gani kayo sa mga dili po nato sugahan ang mga Muslim ug kinsa nagsulti niini kay ang Dios lang maghukom. Igo lang kong magsulti sa kamatuoran kay mahadlok po ko sa Dios. Kung dili sila mahadlok, ako mahadlok ko sa Dios. Kay kanunay siya nagasulti, nagahilak, nakita ginako siya nagdugo ang iyang mga luha. Pero ang mga nagawali, wala gani nagaantos, wala pa gani gipatay, wala pa gani siya nagpakamatay kanato. Pero unsa gibuhat sa mga tigpakarong ingnon, gigamit si Kristo. Wala ako boy, wala na ko'y kalipay din sa kalibutan. Malipay lang ko sa mga tao nga madunggan ako nagawali nga nagasulti sa kamatuoran. Labi na akong makita nako sa ilahang mga binuhatan nga ang ilang gisulti, ilang gibuhat. Anang magpasalamat ko. Kasi bitaw, maminaw ko sa mga debate nga magsigi og ilog nga sila ang nauna. Gigamit mo na boy. Kwarta ang gikuanan na og pagkahalang doon. Posisyon. Ang tinukod sa Diyos, mapaubsanan na nasa ubos. Kinsa siya kanian po. Mga pod karon kita din dili ko may mong pare o pastor din sa kalibutan. Kaya doon na may mga tawanon gibuhat din mga pod si Kristo. Kisya ang tinuod nga pare. Nagahalad sa kinabuhi. Mga pod sa kadin nagahalad ko sa pampanahon, nakatambal, nakita ninyo nagahilak alang sa kalibutan kay gusto pa man mo manginabuhi, dili ba? Ang akong mga anak na mga trabaho maluoy mampug ko kay kung musuko ng amahan mo na nga kung maabot ng panahon na maabot ng panahon na mga mamangon na ang mga patay, dili ang patay mabangon ang katong makasasala, di ba? O man ang gisulti ninyo.
Ang nagbuhat og sala sama sa nagpatay si ang kaugalingong lawas. Mutabang naman to ang mga dato sa nagkinang. Tanawa to naglinog sa una, di ba? Ang mga dato naghatag na no, di ba? Atong mapahitason katong hakog naghatag na. Mao na ingon nga niabot niya ng panahon na mamangon na ang mga patay. Na sa balaang kasulatan, oy kanang ingon no, mitso mag-unsa man ng maayong mitso pero patayng lawas. Kung basahon lang unta na ang nagbuhat og sala sama sa nagpatay sa ang paggalingong lawas. Kung ilan ang tanang pamalandungan, kung magsigit mo buhat og sala, nagpatay mo sa inyong paggalingong lawas kay silutan mo sa kalayo ang ikaduhang kamatayon. Na sa wala ang kasulatan. Bisa ayaw po mo pag-ingon na kamo nakaabot na kay samtang nata sa kalibutan puno ta sa pagsulay dinhi kay naaman ta sa iya sa di ba ang kalibutan karon dili na ako ang mahigugmaon sa kalibutan kawan sa Dios. Mao na akong gisulti ninyo. Mana ako nagsultira pud ko siya ang maghukom dili kita. Amen. Amen. So, itugyan na to sa Ginoo ang alang kaniya nga ihatag kay Cesar, ihatag ang sa Diyos, pagpasailo ang iya sa Diyos, dogma. Ang kay Cesar, ang takog, pagka mapaytason. Amen? Amen. Bawa nga ako, take na opportunity, ipasa ninyo ni sa mga tao. Salamat kayo sa mga nag-like na mo. Salamat po sa mga nag-follow ni ini mga YouTube. Dili ni alang ka na mo, alang ka na tong tanan. Apil po po ani. Apil po po ani nga maningkamot ta karon mataasan pa ang atong panahon dinhi sa kalibutan. Dili mo pakanaog, dili mo suko ang amahan ug inabot sa panahon manganghata inang panahon na. Kusa magmaigmat ta kay daghang naglitag karon. Salamat o ngayong gabi ka na tanan.